juga diskatos ka na buhay ah. Get. Mga kaya saan yung may bunga mga. Oh mga oh. Saan yung mga bunga na po. Bahay bunga na po no. Mga oh. Agha na mga kapadito may bunga to sa luyo. Kadto luyo may bunga to. Dito mga bunga to. Mga damo-damo pa ni dito ah. Ada bunga. Pandi suri karon. Yan naman ta dire. Nagdumaan ako ni maga. Gusto na ako maga na. Trabaho po ko na pagi sa kwarta kay. Nagkuan man. Ako rin sa bilin sa kumanghod. Siya lang asay mag-anda ni. Yan ni di man kay. Oh, narapader mga ga. Pader ang bawo ni highway na. Ano na ito? Highway na na. Oh. Mga oh, saran. Kaputra. Hey. Way Ginoo mga, wa tay mahimo. Ini nga ano mga, ini nga luma mga. Way Ginoo wa tay mahimo. Mao nga. Padri mga, abot ra ka pa nato. Ano to sigingan, ubos sa pader. Ubos sa pader sa gobyerno mga. Mga oh, bunga na po. Damo-damo ni mga siguro dudol mga sobrang pulo suro ka bulig. Ari bunga ni. Oh, yung mga oh, di ba? Kasi tawag ada sa inyo mga, tawag sa mga dulce. Pato. Mga oh. Bunga na po. Mga oh, bunga. Kakato mga oh. Katuto ah. Ito ang saging. Siguro ihap na karon og mga tulok adlaw ay mga 4 days ana. Pwede na siya makuha. Ako dito pagtun kapon pero alanganin pa wala sa nang dayon. Pa mga oh.